Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, nianata sa ika-8 nga adlaw sa atong Misa de Gallo, nobina kini para sa pagsaulog sa pista sa pagkatao sa atong Ginoo. Kuyog nato ang mahal nga Birhen Maria, kay siya mangyud ang hinungdan nganong natao ang atong manunubos. Busa padayon tang magampo uban pinaagi ni Maria nga unta ang katawhan sa tibuok kalibutan, labi na ang atong mga leaders sa mga nasod, makaamgo unta nga kitang tanan giluwas sa Ginoo ug dunay katungdanan sa pagsunod ug pagpamati sa iyang mga pulong. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, pinaagis pagpamalit ani ato mga slots, hatagan untas Ginoo sa tanang grasya nga ilang gikinahanglan, ilabi na gyud ang kalinaw o kauswagan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon, pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. Makagagahom og tunhay nga Dios sa pagpalandong namo sa nagakahiduol ng pagkatao sa imong anak nga nagpahiubos sa pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen ug sa pagpuyo uban kanamo nangamuyo kami maluoy unta siya kanamo nga imong dili takos nga mga alagad pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Malakias. Mingon ang Ginoo nga labing gamhanan, ipadala ko ang akong sinugo, pag-andam sa dalan nga akong agian. Unya sa kalit moadto sa iyang templo ang Ginoo nga inyong gipaabot. Ang sinugo nga inyong gipangandoy, muanhi og magsangyaw sa akong kasabutan. Apan kinsay mulahutay sa adlaw sa pag-abot niya, kinsa may makaharong inigpadayag na niya. Sama siya sa kalayo nga nagputli sa puthaw ug sama sa isog nga sabon. Muanhi siya sa paghukom sama sa magputli sa plata. Hinloan niya ang mga pari ingon sa pagputli sa plata o bulawan. Unya maghalad sila sa Ginoo sa husto nga matang sa mga halad. Unya ang mga halad nga dadon sa katawhan sa Huda ug sa Jerusalem ngadto sa Ginoo makapahimuot na kaniya sama kaniadto. Ania ipadala ko kaninyo si Elias ang propeta. Ano sa pa moabot ang adlaw sa Ginoo, ang dako ug makalilisa nga adlaw, aron pagkabig sa mga kasing-kasing sa mga amahan, ngadto sa ilang mga anak, ug sa kasing-kasing sa mga anak, ngadto sa mga ginikanan. Tingali, unya moabot ako, ug mohampak, ug kamatayon sa yuta. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ihangad ang inyong mga ulo ug tan-aw, kay ang inyong kaluwasan haduol na. Ihangad ang inyong mga ulo ug tan-aw, kay ang inyong kaluwasan haduol na. Ipakita kanako o Ginoo ang imong mga paagi, ug tudloy ako sa imong mga agianan. Aga ka ako diha sa imong kamaturan, ug tudloy ako. Kay ikaw ang Dios nga akong manluluwas. Ihangad ang inyong mga ulo ug tan-aw, kay ang inyong kaluwasan haduol na. Maayo ug matarong ang Ginoo, sa ingon niini nagapakita siya ngadto sa makasasala sa agianan. Nagatultol siya sa mapawsanon ngadto sa katarong.
Nagpatudlo siya sa mapaubsanon sa iyang agianan. Ihangad ang inyong mga ulo ug tanaw, kay ang inyong kaluwasan haduol na. Ang tanang mga dalan sa Ginoo maayo ug makanunayon. Alang kanila nga nagabantay sa iyang kasabutan ug sa iyang kasuguan. Makikigala ang Ginoo kanila nga mahadlokon kaniya, ug ang iyang kasabutan aron pagtudlo kanila. Ihangad ang inyong mga ulo ug tanaw, kay ang inyong kaluwasan haduol na. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Miabot ang panahon nga si Isabel manganak na og nanganak siyag lalaki. Nakadungog ang iyang mga silingan o mga paryente nga maayo gayod ang Ginoo kaniya og nangalipay silang tanan uban kaniya. Sa usa na kasimana ang bata, mianha sila aron paghimo sa seremonyas sa pagtuli. Ila nauntang hinganlan siyag Zacarias, ang ngalan sa iyang amahan, apan miingon ang iyang inahan, ayaw, Juan ang ingalan kaniya. Miingon sila kaniya, apan wala man kamoy paryente nga nagdala ni anang ngalana. Unya misinya sila sa iyang amahan, aron pagpangutana kaniya, unsay gusto niyang ingalan sa bata. Nangayog sulatanan si Zacarias og misulat Juan ang iyang ngalan. Og nahibulong pag-ayo silang tanan. Diha-diha nakasulti si Zacarias og gidaig niya ang Dios. Nangahadlok ang mga silingan og mikaylap sa tanang kabungturan sa Judea ang balita mahitungod ni ining mga butanga. Namalandong ang tanan nga nakabati ni ini og nangutana, unsa kaha ang kaugmaon ni ining bataa? Kay tataw kaayo
nga ang gahom sa Ginoo nag-uban kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang gusto sa katawhan, mga silingan nila ni Zacarias o ni Isabel, nga nganlan og Zacarias ang bata. Kay adtong ilang panahon sa una, angan sa bata nga bag-ong matao isunod sa mga sikat-sikat nga mga ngalan nga naa sa ilang banay. Nya ang pinakasikat adtong ilang banay mao si Zacarias kay usa man siya ka pari. May itong pari nila sa una kay karon kami laay magkayo naman. So mo to o ako pating ito'y banan Isabel Siano sa tuwing anon tato mo ilang culture ba, pero niingon si Isabel no dili Juan ang ngalan. Si Zacarias sad niingon gay kong sulatanan suwat sad siya Juan ang iyang ngalan. Nganong ni supakban si Zacarias o si Isabel tungod kay duna sila'y gisunod nga hiyas or virtue nga mo'y atong pamalandungan karon, in addition sa mga virtues nga makapahimo natong pilgrims of hope. Unsa to'y unang mga virtues sa naa sa word nga hope? Ang H, humility. Ang O, obedience. Ang P, prayer. Ang E, excellence. Kung naa na kaning upat, porte na. Mubaha na ng paglaom. Pero kung dili sad ta magmatngon, dili sad ni sila ka-function properly. Mahimo sa ning hopeless kung magpatuyang. Mao nang doon natay gitawag og cardinal virtues, ang mupugong aron dili ma-extreme, masubrahan. O ang una na cardinal virtues mao ang atong prudence. Ang ikaduha mao ang justice, hustisya. Ang ikatulo ang fortitude, kadtong kalig-on. Karon ang ikaupat sa upat ka cardinal virtues mao ang temperance sa in English. Ang temperance mao ang pagpugong nga dili masubrahan. Gitawag na siya sa atong panultihon usahay og abstinence or modesty, or in short, to be able to say enough. Kanabang kamaotang musulti nga dinhira kutob, dili na musubra, kay kung musubra mahimo na siyang dangerous. Pareha nang manag-uyab, magkuyog na sila, kupots kamot, igo na ba na sa manag-uyab? Igo na? Enough na na? Dili kabatian ang kupot kamot, agbay gina. Ang saban, enough na na. Enough na? Nasa nilingo sa hindi, ano ka na? Punan pag yun. Layog. Mga lingkod na sila na mga kilid-kilid. Linayugay. Enough na na. Enough? Ogwa kay temperance, apo sangko gina sa kuot-kuot. Enough na. Dili yun. Lahos gina sa tinukhangay. Iguman, dangerous. Nga naman, piligrong di na mutungha ang imong monthly visitor. O di na gina mahitabo. Mahitabo gani na, tiniksanay dayon. Wala ko tunghai, animal ka, pisti ka. Balikason sa usa, ingon ka, safe ka. Animal ka, ilad-ilad, magkunin mong buwanga ka, away na. Awa na, nahimo nang, ang ilang kalipay, kay nasubrahan man, nahimong kaguol, nahimong kasamok. Paragod na to, nag-eleksyon ta.
Enough na ba na nga nagdaog ng eleksyon? Enough. Sakto gidunta. Oy, di man enough para sa ato mga elected officials. Gusto man gid sila nga sila gyud hawd, di na sila mailisan. Aporting gubuta. Sige nag-away. Di ba? Ni-exist naman ang pangandoy. Ang pangandoy ra gid tas election, ma-elected ko. Karong na-elected na, di na gustong ilisan. Ana. Dagko kay na silang allowance kanang ato mga elected officials kumparar sa mga ordinaryong nagtrabaho. Dagko kay na silang sweldo. Dagko. Enough na ba na nila? Adi gyud enough, mangurakot yun, mangurakot. Dili enough ang tag 300 million, 300,000, dili enough ang tag 200,000, tag 500,000, dili enough ang 1 million, billion yun, billion. Anahimo ng kadaot, mo nang nag-away na naron sila diha, porting di malasa nato. Mo na siya. Gilingi ay mong tupad. Ing na enough na nang imong naong. Enough na, na enough na. Sakto na ba na? Igo na na. Oy, di gyud pwede kuluran yung buhok, kuluran gyud. Di pa ni enough ang gihimos Ginoo, kis-kison ko ni kay ako kining badlisan. Usbon kuning akong naong, mura na hinuog nagmaskara kay puti kay naong, lagom kay liog. Gala, sige. Kanang usbon ko gyud kay di kini enough, di ni enough. Dili ni enough nga laki ko gusto kong mahimong babae. Hala gyud padako sa dughan ana, pasiksi-siksi, lakaw nya ikugan na may na ba. Di ni enough nga babae ko, di ni mao. Ilisan ko ni himuon kuning laki. Hala gyud pamatso-matso ana, murag gyud laki tan-aon. Buton saon na nila paghimo. Di ni enough nga pari ko kinahanglan ulitaw gyud ko. Disgrasya dayong madre. Daghan laging dangers. Dili ni enough nga bana ko kinahanglan yung na ako'y kabit. Kabit dayon. Di ni enough nga asawa ko usaray bana kinahanglan do nagisad ko'y akong ka-textmate. Maapil sad miya na usahay. Unyaon sa may resulta, bungkag, kagubot, mao na temperance. Learn to say enough. Enough. Ang Ginoo moingon gina enough. Igo na nga nisimba mo. Ay na mo pagsigig pangayo diha. Ayuha ko sa akong sakit. Enough na nang imong edad. Patyono na ka. Ano ba? Mabita na din kanang magkuan ako. Ano bang pa-blessing ba? Labi maglisod naglakaw, niya magpa-blessing, nakapila na edad nimo. Ingon day 80, usay 90. Ay, pada blessing in taon ko. Nako sige na, kamatay na. Ako hunghungan ba? Sige na, kamatay na diya kay. Enough na na Sige pag yung hangyo. Enough na. So karon unsa may mga pipila ka mga elemento nga angay natong timan-an aron ma-practice nato ang temperance in the perspective of God. Kay karon ra basad kanang paghingaan og mga ngan, gapatuyang na lang gitaghimog mga ngan. Usahay mga ngan sa kondom, mga brand kay nabuslot ko nung kondom mo na ang ilang ngan silang bata, kondom. Ana ngan silang di ba kondom ba si Concordio o si Dominga man ang ilang mama o papa gi-combine nahimong kondom. Napaingan RC, napaingan EI, napaingan sa tong akong ikasal dire nga akong pagumangkon ay sa to basta kanang litera ba na RC niya ang usa sa kagibunyagan kula naku pagtapad ko numong duha aron mahimong RC kula bisag unsa na lang panghingaan gapatuyang na lang ba napay combines nga tagutlo ka buok tagilba ka buok nga combine nun lain anong kay paminaw ayaw enough kinsa may muset na tug mga ngan ang Ginoo
Mao na si Zacarias o si Isabel misunod sa ngalan nga gisultis Ginoo. Natay almanaki kitang mga dinhis katolikong simbahan, sunda na ninyo. Enough na ng pagsigig abusar ang mga ngan hangtod yawan-o na nung kayong sounds angan. Ano mga santos bangan? Mo mo temper sa atong pagpatuyang. Sige, unsa may mga elemento sa temperance aron dili masubrahan ang atong mga actions. Panguna, value your health. Kaning atong health, both physical and spiritual. I-value ba? Kana bang di ka patuyang og luwaw, sigig duwa ang computer ang kanang cellphone, tungod kay gusto ka matog og sayo aron healthy imong lawas. Sige, lingya imong tupad. Ingna, healthy ra ka? Healthy ka? Kanang nangatog diha. Kana, mga buango na sila. Nganong natog mga panahos misa, kay dili ka healthy. No. Taas kay kag kolesterol, mo na hagok pa yun. Wala itong pari isa, lipay kay ko pads, nga naman, gawali ko ang tao, sige bagtando ko no siyang wali ba, sige na. Sus, giduka man day, sige man day ka na. Abi niya, igsultin niya, mutando, muana ba? Ana-ana de, diha naman sa kamat ngon, gahangad naman mo sa, ganganga, pag yung kuno agas, pag yung laway de. Sus, nangatog man day siyang wali de. Enough na. Ikaduha, value your faith, your religion. Kana bang dili unta ta magpakauaw sa atong pagkakatoliko. Sige kag sulob anang mga kita kay imong dughan, imong puson, ana, daghan kay kag tato, daghan kay kag arios, ana, lain kay katanawon. Are you still showing to the people that you are a Catholic? Palahubog kay ka, lugid pa ka sa imong suka diha. Nya ikaw ba magmisa lang gyapon ka? Unsa man ka? Katoliko pa ka? Pari pa ka? Di ba? Value, ayaw pa kauwawi. Nabitay uban, mingon, karong nibiya na kus Katoliko, di anak kus laing sikta, din agyog ko, wa na jud ko'y bisyo, wa na ko'y sugal, wa na ko'y inom, wa na ko'y pamabay. Sa diha pa kus Katoliko, hala inom, sugal. Nga naman, nagtudlo ang Katoliko, ana? Nagtudlo nga pamabay, nagtudlo nga panglaki, nagtudlo nga pagsugal, pagtrugas, pag-inom, mao nay gitudlo sa atong simbahang Katoliko. Duwaoy, tanawar kong kinabuhi sa atong mga santos, nga mo'y atong mga modelo, sila si San Vicente Ferrer, San Lorenzo Ruiz, sila si San Roque, San Francisco of Assisi, mao nay ilang kinabuhi, palahubog. Di oy, nagsuyop na sila, wasad. So value your religion. Lingay mong tupad. Na di ka palahubog. Di ka musuyop. Niya kung naadihay mo raga pa siksi-siksi, sikreto yun, wa kay kabit. Pakauwaw ta religion nato. Mauta na din kana mga asherites, kana mga sakristans, kay mao man yung panahon na uyab-uyab, mga inana. Ako ginis lang giingnan, dinhisod sa simbahan, tabang sa muktanaw ha. Wa gyoy date sa uyab, wa gi ekspresyon anang uyab-uyab, maghinagbayay gyud, maghinaturay gyud, maghinuwatay gyud. Ayaw na din hisod simba dito mo iskina, dito mo paghinuwatay dito woodlands, diri kilid ana. Ayaw na ipakita din ngano man ni ata dinhi to value our faith. Ipakita nato nga kitang tanan managsuon, kitang tanan nag-alagad sa Ginoo. Maunay nindot nga buhaton pa-close dire nya idi kasunod buwag dayon. Nya makita dayon kinusmuray na lang ito sila. Di ba maghinuwatay man to? Karon ga kinusmuray kay biya niyo tamparoson. May nang maanad na nga wa gyud nay kuan. Kamong mga magtiayon hala diha pag inagbayay mo. Okay.
Kasal naman mo. Pero ka naman nag-uyab, mga nagpuyo-puyo radi ay, mag-inagbayay pa. Hilas biya ninyo. Do you value your religion? Katoliko ka? Pabunyag-bunyag pa kag bata? Nyawa day mo yung mga kasal? Nigi-value ba ninyo? Enough na na oy. Pagbuwag na mo o di mo gustong magpakasal, nya balik lang mo puyo kung makasal na mo. Enough na nang naana mo'y bata o sa? Ay na patuyangi. Himuon pag yung duha, himuon pag yung tulo, wa lang yapoy kasal. Are you still a Catholic? Da. Ang sunod, value your neighbor's happiness. Tagaigbili ang kalipay sa imong isig katao. Ikaw ba na kung mga bit ka, malipay pa ng imong asawa ana o imong mga anak? Asawa, mga bit ka, malipay pa ng imong bana o ang imong mga anak? Ha? Tubag. Kamong mga anak, siging duwaan ng computer, cellphone, wa na ganit tabang-tabang sa buhat, sa balay, purting tapulana, dugay pa kayong matug, dugay sa kayong mata. Nainigmata, dritso na yung kaon, di ra ba manghugas, dagko kay kaon. Malipay pang inyong ginikanan, ana? Wa mo'y palit-palit og slat, malipay pang pari, ana? Joke. Mura naman kung nasuko noon. Okay ra na, ay, di mo mapalit og slat, pero mas okay yung mapalit. Enough na ng pabungol-bungol ninyo. Ay, enough na. Enough na ba? Hapit na lang matapos ang misa de Gallo, di lang yapon mo mapalit. Unsa mamong klasihas pagkatao? Salamat kayo ha, ang atong lugaw slat nga tag 3,572 ka slat nahurot nagkahalin. Yes. Na. Nya kay mag Christmas party man ta karong 27, expected mga 600 to 800 tingali na katao ang moapil. Ang atong tanang mandated organizations, tanang chapels, nga mga aktibo sa dito, ato mga barangay, ato sang giimbitar, 5 ka barangay officials nga kuyog silang constituents nga ilang panhion nagkinahanglan tag litson. At least ba natay common nga litson. Nya magdara man mig paykaon, BYOP raman, BYOP. Ana sa uban ana, di sa kay muda no. Manayming ra ba. Okay lang, basta magkuantag litson, magseta nga naa gid tay litson. So akong gi-estimate mga napo ka litson. Tag 15,000 kada litson, so 150,000 divided by 5 equals 30. So, naataroy bagong slot, litson slot para sa Christmas party. Tag 5,000, 30 ra kabuok, 30 ka slots. Sige, pamalit na mo. Ang kantong mopalit og litson, wa na mo'y high blood. Litson slot ba? Inigpalit nyo og litson, mopalit mo, mutampo mo usa ka slot baron or 2 ka slot or inyo bang kumpletohon 3 ka slots 15,000 usa na nakalitsunan, bawa inyong high blood, pulihan mo kolesterol. Di ba? Matod para ba kuno sa studies si Dr. Grace man siguro to kana akong gisunod-sunod sa akong temperance, ga low carb and fasting man ko nga diet. Low carb and fasting. Diha ko nagsunod anang Dr. Grace Rohotan. Thanks be Doktora, bisag di ta kaila. Salamat kayo kay murag na okay na gyud. Unya ingon siya sa studies ko norong bag-o, ang tag-as kuno kay kolesterol mauday kuno'y tag-as og kinabuhi. Ingon siya. Testingin ninyo. Paminawan ninyo, nasa YouTube ba? Na Dr. Grace, di lang na ko sumpayan kasi siya mo ito ni-explain. Wa man sa ko'y kalibutan. Kadungog lang ko niya nga. Ang latest ko norong study sa medical world, ang tag-as ko ng kolesterol, mao ko na'y tag-as o kinabuhi. Kita sa unang, taas kay kolesterol, patay yung garon. Ambot lang kaon sa katinood, I am not a medical kuhan. Sunod-sunod lang sa ko. Sunod buwan, patay na kuhan
Pero mamatay sa kolesterol, namatay baros bangga, namatay kay gipusil, o inana ba no? O ay nalana. Mao na ngano ni abot man ko aning kolesterol. Ang mao lagi kanang litson ba, slat, ha? O ana. 30 ra ka mo kasugod karon, o ana. Nakalipay ba ni? Makalipay ba ni sa atong isig katao? Yes. Yes. Nya imong gitemper, imong gibutangag enough na ning pagsigig tigom og kwarta. Kuhaon ko ning 5,000 kay ipalit ko ni og slot sa Litson dito San Vicente Ferrer. Enough na ning pagsigig tigom aning kwartaha. Ipalit ko ning slot sa SBF dag. Kuhaan ko ning 500 para sa ibayad sa kumbinto kay napay bayronon. Enough na ning akong kwarta pagsigtigong. Kuhaan ko ning 100 kay ipalit ko ni sa Santo Niño's Healing Gifts para sa Christmas party o sa Santo Niño Festival karong January. Aron makalipay sa simbahan. Enough na ning pagsigi na kong pangandoy nga mahimo kong milyonaryo. Kuhaan ko ning bisag 1 million lang kay itukod ko nig mga balay sa mga taong wap agid intawi balay. Ana ba? Enough na ning pagtigom nako og billions of dollars, niabot na nig 500 billion ang akong net worth. Kuhaan ko nig bisag mga 10 billion lang kay akong itukod og mga infrastructures nga mga factories para makatrabaho ang mga millions of people nga unemployed. Mga inanagod. Katapusang lingi, ina-enough na ng imong pagkatog, manindog na ta. Mga igsoon, gihinganla ni Zacarias ang iyang anak og Juan, nagsunod sa pagtulunan sa Dios. Malaumon kitang moingon, Ginoo, panalangini kami. Ginoo, panalangini kami. Nga ang mga nangulo sa simbahan ug sa gobyerno sa tinuoray mo padayag sa kamapuanguron sa Dios pinaagi sa ilang mahigugmaon ug malaho tayong pag-alagad sa katawhan sa Dios magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga pakabililhon nato ang atong Kristohanong pangalan ug dignidad ug maningkamot nga mapuy-an ang atong mga panaad sa bunyag, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga ang mga pamilya mabag-o sa ilang gugma, kahiusahan ug suporta alang sa usag-usa, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga ang mga masakiton, makabaton og kahupayan ug kalipay tungod sa mga pag-ampo o mga pagdasig sa ilang mga kabanay ug mga kahigalaan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paghiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong magiplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga ang mga matuohong nangamatay sa katapusan, makasulod na sa puloy-anan sa atong langitnong Amahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Ginoong Dios, ang kinabuhi ni Juan nagdasig kanamo. Busa dawata kining amo mga pag-ampo nga gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako o ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining halad nga maoy kahingpitan sa among pagsimba sa Dios, makapuypoy unta kanimo aron sa ulogo namo sa putli nga kasing-kasing ang sinugdanang mga adlaw sa among manunubos. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag o gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao aron inig-abot niya. Iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pagampo, tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdaig, ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan
ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang katong nabiktima sa mga gubat ug kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, human kami mga busog sa langit nong gasa, ihatag ang imong kalinaw, aron samtang nagsiga ang among mga suga sa pagtuo, maandam kami sa pagsugat sa imong umaabot nga hinigugma o yamot nga anak. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang divine temperance. Atong mapraktis kini pinaagi sa pagbalyo sa atong health, body and spirit, pagbalyo sa atong religion o pagbalyo sa kalipay sa atong isig katao. Karon atong himuon ang paghalad na sad sa atong mga edad. Sa edad. Edad ko, halad ko og atong mga petitions and kaning gratitude. Sige. Itong pakantahon atong choir. Daghang kayong salamat. O karon ang tanan nga ni-offer sa inyong mga petitions and gratitudes, manindog na sadta, atong himuon ang pagampo alang sa inyong mga halad. Labi na i-apil sa nato ang ikhak. Labing gamhanan og mahigugmaong amahan, tuburan sa tanang kinabuhi, grasya o gahom, gihimo mo kami sa imong larawan o kasamahan, aron mo ambit sa imong kinabuhi, kalipay o kabalaan. Ihatag ang imong way sukod nga panalangin alang niining imong mga anak nga malipayon og mapasalamaton nga mihalad nganha kanimo sa ilang mga edad og kinabuhi, pinaagi sa edad ko, halad ko o ikhak nga programa nining tuig 2024 og karong adlaw mihalad usab sila sa ilang mga petitions and gratitudes. Puna sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan ilabi na gayod sa kalipay, kalinaw, maing panglawas, panalipod, batok sa mga dautan, kaalam o kalampusan sa ilang mga plano o buluhaton karon o sa tanang adlaw sa ilang kinabuhi, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amahan namo. Manamo nakasalangit, pagdaygo ng imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, o pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay. Hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Birhen sa Santos nga Rosario. Iampo mo kami. San Jose. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Si pangpakpak sa atong mga naghalad. Salamat kayo.
Atong pasalamatan ang tanan nga mialagad nato karon diha sa gawas, ang atong PIMAG, ang atong mga kapulisan, ang atong mga barangay tanods, atong mga BHW, nga mo'y atong mga medics, ang atong mga Eucharistic lay ministers, usherates and ushers, love offering assistants, ang atong mga sacristans, ang atong parish personnel, ang atong lectors, salmista, ang atong mga IT, atong sokom, ang atong choir with their angelic voices, no? Ang atong Divine Paraclete of Santa Cruz Choir, kuyog sa ilang manggiitang tenor musician si Brad Joshua. Nya ang ato sang nihatag sa tanang mga formal offerings pinanguluhan sa atong bread and wine offerers, sila si Marikit Clan mani, Lolo Juan and Lola Prusa, Marikit Clan. Atos lang tagaag, masipang pakpak. Salamat kayo. Nya padayon tagpamalit og slot, atong itemperance ang atong pagsigig tigom og kwarta, atong ihatag dinhi, atong SBF dag na natay halin 46,552 ka slots, naapay 13,448 slots nga available, tag 500 pesos per slot. Nya naa ni 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge, 348 na sad ka 16 slot challenge ang atong nadawat. Salamat kaayo. Ang atong Santo Niño's Healing Gifts is in HG na natay halin nga 5,819, napay 34,181 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Para ni sa atong gastuhon karong sa atong Christmas party o sa atong Santo Niño nga festival sa end of January next year. Unya, naasa ni siya 25 slot challenge nga tag 2,500 per challenge, niabot na sa 84 ka 25 slot challenge. Again, salamat kay ang atong lugaw slot nga 72 ka slots nahurot na gyud. Nya naataroy bag-ong slot nga 30 ka slots tag 5,000 ang litson slot. Kotobra ni sa December 27 ang atong pagpamaligya ani. 30 ra sa ni kabuok. First come, first serve. Atong pagtagaag masipang pakpak ang atong mga slaughters. Salamat kayo. Ato sang padayon sa pagpahibalo ang atong ikhak or edad ko halad ko karon ra ni kutob December 25. Atong ihalad ang atong edad ngadto sa Ginoo aron panalanginan sa niya ta og dugang pang mga katuigan. Ang ato sad nga parking tungod sa ka-traffic sa atong experiences naganam tag ka-traffic kay naganam sa tag kadaghan labi na karon anto tingali ugma ang atong diha lugara kanang entrance tuyok nga ri sa barangay hall hato dinis Luyo simbahan dili na nato paparkingan bisag motor aron nga dili tama traffic kaayo inig panggawas o inig sulod sad sa nganhi. So ang atong option sa pagparking dito na sa mga woodland areas diha dapita isugot man sa dito nga mo adto ta mo parking kun mapuno na ning ato dinhing dako-dako yung parkingan pero mapuno man gyud adto na ta dito nya sakripisyo na laglakaw diri mga drivers drop off na lang dinhi sa sulod sa atong vicinity. Salamat kay sa inyong pagsabot nya maka-exercise sad mo mawa sad inyong jutay inyong kolesterol. Nya ang atong YouTube channel padayon mo sa pagsuporta niini Padresiano Ubod, mga 212 naman ni ang atong 1,000 ka subscribers. Nya, kuan lang, sige lang yung view, like, share, aron maka-income sa ta. Nya, ato dayong igasto sa ato mga charitable expenditures. Ang ato sang Facebook page, mao ang San Vicente Ferrer Paris, Liloan. Pahibalo, sa karong Pizza 25, December 25, Christmas Day, wala tay mga misa dito sa ato mga special chapels except sa Sambag.
So ang atong misa dinhi sa parokya, Sunday Mass schedule, alas 5 buntag hangtod alas 7 gabi, ika-25. Dito sa Sambag, alas 8:15. Giangyo mo nga kamong mga taga-kapilya nga special chapels, Lorena Dos, Santa Cruz, San Roque, Tabla ug Lataban, panimba mo sa Vigil Mass ini kagabi sa 24. Na amoy schedule dito sa Vigil Masses. Mausad na sa January 1, Sunday schedule ta dinhi og sa Sambag 8:15 sa buntag nya the rest nga mga chapels wala sa tay misa sa January 1. Panimba pod mo sa December 31 nga Vigil Mass. Mao naman na siya mo suffice sa celebration sa Christmas ug sa New Year. Salamat kay pagsabot niya. Katong dili maka-attend sa Vigil Mass, dinhi na lang mo sa atong simbahan or sa Sambag Chapel. Ang ato sad nga Christmas party intended na para sa mga active nga members and officers sa atong mandated organizations and ministries, sa atong mga chapels o sa atong mga barangay officials. Amoy atong gi-imbitar ana. Ang atong arrangement dinhi by barangay. Nya kato mga chapels nga apel sa barangay, anha mo sa inyong barangay magtipon, naa pa ginay color coding. Nalimtan lang nako ron pagdala ang color coding. O niya katong mga mandated organizations dito mo tipon sa inyong mga chapels. Nya kun wa mo mabilong og chapel, diha mo sa barangay where you belong. O wagin mo mabilong sa barangay o sa chapel, diri na lang mo sa atong parokya. Naaman ta din kuan kaugalingon sang table para sa parish personnel o sa PPC o PFC officers. So mo na ha, nya i-register ang inyong pangalan on or before December 26. Wa gani mo ma-register, hangyoon lang nato nga di lang sa mo apil. Temperance, no? Kay di nato ma-accommodate tanan. Ang kuan lang usa, kanilang usa mga active for the whole year sa atong 2024 ang mo represent sa Paris Christmas party. Salamat kaayo. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw o panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Atong pakpakan ang Ginoo, ang mahal nga Birhen Maria, o kitang tanan nga ni akaron.